Ano na to, nangita man ta sa Ginoo. Kung sa'y dagway sa Ginoo, muning pulong sa Ginoo kung sa atong buhaton. Aron mahimot ang purma sa balay sa Ginoo. Wana hinungdan nga din ang panahon ni David, nagbuhat sila Jerusalem. Kunya ang Jerusalem, kanang capital city of Israel, Jerusalem. Gituko dito ang tabernacle. Naa dito sa sulod ang templo kay kanang Jerusalem, syudad mangguna ni David. Niya dito, naa ay templo dito. Katong the temple niya. Pero kanang pagtukod anang Jerusalem, si Solomon na kay namatay naman si David. Giprapisi man po na niingon ang Ginoo kang nitan. Ngayon na si David nga dili siya mo mubuhat anang kingdom kundi ang iyang sugsunod nga anak nga mao si Solomon. Mo nandunay prayer ni Solomon. At mo si prayer ni Solomon sa diya nga nagbuhat siya atong balay sa Ginoo. Kanang gitawag og Jerusalem nga naa diya ang church mo nang inungdan ang mga Samaritan matod pa nila dito sa well sila nagasimba. Katong nagtagbo si Jesus Christ ug ang Samaritan woman. Sa diya nga niingon si Jesus Christ tagaay kog tubig. Kay ikaw tagaan ta kag tubig nga dili na gyud ka muhawon. Niingon kong babae, wang gani kay timba nga ikuha diha sa balon. Tagaan na hinuon ko ni mong tubig. Wanang niingon si Jesus Christ, kung nahibaw pa lang kakitsay mong katubang. Wanang niingon ni sa Samaritan, kamo, mana yung gingon, musimba mo sa Jerusalem, pero kami dirimi sa well of Jacob. Kay katong well of Jacob, nabutang man dito sa Samaritan. Mo to nga gisulti dayon ni Jesus Christ ang tanan. Mo na nga diin katong kingdom o kaning gingarian ni David, mo to ang Jerusalem ang capital. Naa dito ang balay sa Ginoo. Mo na ang tabernacle naa sa sulod sa Jerusalem. Murag dala-dala man to gisulod to nila. Unya nahimo tong Jerusalem, unya dito ang tabernacle nawala na kay nahimo mang dakong simbahan. Moto ang tawag dito sa Jerusalem mo na naay Zion, gitawag nga nila niya og Zion. Nga kanang Zion nga gingon diri sa Bible dili na literal kundi Zion is the place of worship. Ang tanan mo adto sa simbahan sa Jerusalem mo na gitnganan sila og mga Zionites. Mo na karon ng mga tao karon sa Israel wa ba mo kabalo. Nagtukod na sila third temple, katulong templo. Kaya ang unang templo gitukod ni Solomon. Nya katong templo nga din gi-revive, gitukod na pud ni giina ni Cyrus ngadto sa Israel nga din itukod na pud nila ang templo. Mo nang Little Mercies yang gingon. Extension of mercies, little of grace nga gitagaan sila time nga gitukod nila mo to pag-abot ni Jesus Christ gibungkag pagyud sa mga Romano. Ora tong gingon niya din hinga din niya. Wanang si Jesus Christ ningon nga bungkagan na ninyo ng building kay tukuron ko na sa tulo lamang kaadlaw. Wa sila kabalo. Mao tong nangasuko ang mga parasyo mga eskriba nga 46 years gitukod tong building nga to. Girenovate nila pag-usab. Sa ikaduha na tong bahin unya karon ingnon lang ni Jesus Christ katulo kaadlaw mabangon na niya. Wa sila kasabot ang bot pasabot ni Jesus Christ na magtukod siya og building na espirituhanon. Nga kanang mga tao nga mutuo kang Jesus Christ himuon niyang balay. Mo nang i-build niya ang church mo nang kita karon gusto sa Ginoo nga mahimot ang puloy-anan ba sa Ginoo ba aron pagbalik sa Ginoo, di ba niadto man ang Ginoo sa langit? Sa John chapter 14 nga matod pa niya, I go to my Father and prepare a house, for where I am there ye may be also. Muna nga, I will come again and I will bring you. Muna, dalpunta dito. Kay kung asa siya, tuwagin siya. Tuwa man siya nagkuhan dito. Tukod og balay. Muna, gingon, ayaw mo katrubol in my father's house and mini mansion. Muna nga, kung kita maihangan hingon dire, kung asa siya, siyempre, himuon na siyang balay daan. Anang puyanan sa Ginoo ba? Mudritso lang siya sa imuha. Puyanan ka. Muna, dunay time in the twinkling of an eye. Kanang balay nga dili madunot kay madunot mangguna. Muna sa diya pagtukod ni Solomon o katong Jerusalem na ditong tabernacle
Gani ang prayer ni Solomon sa 1 King chapter 8. Kanang balay nga siya mo'y mutukod para sa ngalan sa Dios. Ug matod pa niya sa verse 29, sa diya nga nitukod siya. Sa 1 King chapter 8 verse 29, that thine eyes may be open toward this house night and day. My name shall be there. Nga matod pa niya nga ang iyang pag-ampo sa diya nga si Solomon nagtukod ato gikan sa chapter o 1 King chapter 8, basahan na ninyo yun sa pagtukod kung gitawag templo nga din daghang kayo gipangayo sa Ginoo. Nga matod magud niya una pagtukod niya niingon mangud siya nga ang Ginoo bagyud mupuyo diri hining templuhan ni nga gani iya man gani nang gibuhat ng langit ug ang yuta nganong di man siya mupuyo dito nganong diri man gyud patong nagpray siya kay gisugo man siya siyang aman mo nang niingon siya Ginoo umupuyo man ka dinhi ang tanan nga mga tao musulod dinhi kung unsa iyang pangayon sama sa among gipangayo tubaga sila manang tubaga sila kung basaw na nimo i-assignment na ako sa inyo ha mga foreigner mga stranger mga dili taga diri wala na tao diri kung musulod ining simbahan nga imong gipatukod sa kuha kinahanglan tubagon nimo siya kay ngano man mo nang giingon sa verse 29 that thine eyes be open toward this house night and day my name shall be there nga ang iya dang mata adlaw gabi nagatan-aw na kay ngano man ang ngalan sa Ginoo naa diri mo nang wingon ko ninyo ang ngalan sa Ginoo naa diri karon mo na kung magampo mo sa atong buhi nga Dios nga akong giingon ug gipaila sa inyo ha tubagon jud mo sa tinuod lang mo nang giingon nakaila ba mo sa Ginoo o nakaila mo ka Jesus Christ. Doon ako ika-istorya dito sa bukid, gitawag lang kong kalit sa kong kauban ng pastor. Nakaundang na kong trabaho kay mo lagi na nakiksiyag kuhan sa kuwaba. Iwalihan ko niya. Matong naundang lang to kay na problema siya sa kong pangutana. Kanaya tanang pangutana ako kan tubagon pero kung mutuo ka sa kong tubag, matubag yun na. Kung di ka mutuo sa kong tubag, di na matubag. Mo na ako na pinangutana sa iya. Akong ginan siya, nakaila ba ka unsay tinuod ngalan ni Jesus Christ? Mga tao, ang manggit kaila, kamo, wagani kaila. Bisa pa mga pastor, why nakaila sa ngalan yun sa tinuod nga Jesus Christ? Kung sige tinuod ngalan ni Jesus Christ? Gani ang Ginoo sila kaila. Pero, gisulti man na diha. Si Moses nang utana, kinsa man ka Ginoo nga aron ingnon ako na si Paraon. Nga ang nagsugo na ako, ikaw, kinsa man ka? Kung sa may gisulti ni sa Ginoo, I am who I am. Kung sa may buhat pasabot, I am who I am. Pulong siya, kaya nagbuhat sa kalibutan. In the beginning, He-create niyang kalibutan by His Word. Pulong lang. Kunya si Jesus Christ ni anhe, nahimo siyang flesh, pero after nga si Jesus Christ, mo na iyang gingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kunya sa verse, o chapter 1, John chapter 1, verse 14, and the Word become flesh. Kita mo ito na imong unod. Pulong. Mo na hinungdan, dili lang kay musampit ta kan Jesus Christ, kung dili gusto sa Ginoo ni Jesus Christ, nga ato ning tumanon ang pulong, kay mao kani ang pulong Ginoo gud ni. Mo na the Father, the Son, and the Holy Ghost. Kanang Holy Ghost ba dili nato makita, pero mabati nato. Mo nang ningon si katong natawo gali pag-usap si sana Nicodemus, dili si Nicodemus. Katong sa kapare ba nga ni Duol kan Jesus, Nicodemus diay. Kung saan na pagpakatao pag-usap, wa man siya kabalo. Giinat siya ni Jesus Christ. Ang natao sa unod-unod man, ang natao sa espiritu, espiritu man. Kung saan man ang natao sa espiritu. Wala yang gingon, ang hangin di mo makita, pero mabati nimo. Ang Ginoo di nimo makita, pero mabati nimo sa unsang paagi nga siya nagsulti ingon ini mo pagbuhat. Kasubot mo ana.
Kung ikaw na tao pag-usap sa espiritu, kinahanglan mo bati kay ini bisag wa nimo na nakita, kinahanglan bation na nimo nga ang Holy Spirit mao nay imong kinabuhi karon nga ang pulong sa Ginoo nga diin all things are passed away, behold all things are become new. Mo na nga ang tanan nimong pamaagi sa imong kinabuhi kung unsay gisukti sa pulong sa Ginoo, mao na imong kinabuhi. Mo nang isligjita ba? So yung meaning sa isligji, spiritual life in Christ Jesus. Nga kung kita na kang Kristo Jesus, ang ato ang pagbati, ang atong kinabuhi na alang kang Kristo Jesus. Kinsa man si Kristo Jesus, pulong. Kung sa'y tanan gisulat sa pulong sa Ginoo, mao gina atong buhaton, dili lang kay magsampit-sampit ta kang Jesus Christ, which is ang gisugo ni Jesus Christ, wa day nato tumana. Mao nang gingon, maayo lang mo mutuwag na ako, apan dili day mo mutuman ako. Manang naipulong gingon, we are not a hearer only, but we are a doers. Kaya kung dili nato ni buhaton, mura na atong pagtuo nga din. Patay atong pagtuo kung wala tayong pagbuhat. Kung kaniadto, si David, gipabuhat og balay sa Ginoo, karon kita gipabuhat og tagbalay sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa 1 Peter chapter 2 verse 1 to 10. Wherefore, laying aside all malice and all guilt and hypocrisy and envy and all evil speaking, kanang dautan mga istorya ba, kanang tanan mga malicious. Wherefore, laying aside all malice, kung nasayop man na siya, pasagdi na siya, ayaw ng bukmi. Kanang giingon ni Jesus Christ, judge not that ye be not judged. Ayaw pag malicious ana kung unsay nahitabo sa iya, pasagdi lang ko na siya. Iya man ka sa Ginoo, dili man manawayon ng iya sa Ginoo. Bisan pag unsa ka malina, unsa kadautan na siya, unsa man ang gibuhat, ayaw gyud pagsaway sa tubangan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ray maghukom. Kung gusto ka siluta, bahala ng Ginoo. Basta ayaw lang gyud panaway. Mo nang gingon, vengeance is mine. Mo na yang gingon, wherefore laying aside all malice. Kanang malicious, pagkabangon sa nang malicious, mga daotang mga unang-una, napandol lang gani, mo na tanga mango. Naagani na buhat na sayop sa ilang pamilya, mo na kay wa mangud nangalagad sa Ginoo. Mo na gisulutan sa Ginoo, ayaw mo pagsultihan na kay malicious na. Namatod pa niya all guilt and hypocrisy, kanang pagpataas, and envy, ayaw gud mo kasina, and all evil speaking, labi na ang mga daotang mga istorya. Namatod pa niya sa verse 2, as a newborn babes, ingon ka na ikaw sama sa bag-o pang na tao, desired the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Ingon daw sa kabata nga di nag-desire gyud na og pure nga gatas nga kini ato pulong aron kita mutubo. Sa verse 3, if so be ye have tasted that the Lord is gracious. Kung ikaw nakatilaw man ka nga ang Ginoo maayo sa imo, ang pungutan na maayo ba ang Ginoo sa imo? Verse 4, to whom coming as unto a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious. Nga matod pa niya, nga diin siya ni ani siya, ingon nga buhi nga bato, kana si Kristo buhi nga bato. Pero sa tinuod lang, gidisallow gyud na sa tao. Huwag yun natubuti sa tao nga si Jesus Christ, si Jesus Christ. Amot lang ka mo, karon na ibaw mo. Sa tinuod lang, ayaw ko ina nga ka, kato nang alagad mo sa Ginoo, samtang wak pa mo masayaw, ninigi inyong gialaw nga si Jesus Christ, inyong tao, inyong kauban. Wala, gidisalaw na sa tao siya. Wala tuguti ba? Wa tuguti mo ng mga Kristoano, wa tulag simbahan. Pero wa tuguti kinimpulong nga iyag yung bation. Sa tinuod lang, paggawas ninyo, wala na ni. Bisa pag mabot mo sa trabahoan, wala na ni. Kaya nga naman, giprapisi man, disallowed of men. Bisag living stone siya, indeed of men, disallowed, indeed of men, but chosen of God.
Pero pinili na siya sa Ginoo. And precious na si Jesus Christ. Kung sa'y buot pasabot niya, si Jesus Christ precious. Sa laktod pagkasulti, dili si Jesus Christ ang precious, ang pulong. Kay si Jesus Christ, mao man ang pulong. Mo ni buot pasabot nga din kung kita mangalagad sa Ginoo, kining pulong nga naisulat precious ni, usa ni ka bato. Pero gidis-allow mo na ang mga tao dili precious sa iyang pulong. Precious ba ang pulong sa inyo, ha? Mabita ng muanita diri aron pagpangaon kay kanang pulong sa Ginoo is precious. Bread of life good na, living water na. Verse 5, ye also as a lively stone. Ingon ikaw sa buhi nga bato. Buhi pug ka nga bato. Are built up a spiritual house. Nga ikaw gitukod nga espirituhanong balay na ka. Kaya nga naman, ang pulong naaman sa imuha, gibati man nimo. So spiritual house ka. And a holy priesthood. Kunya balaan ka nga pareanon, priesthood ba kanang nga duna kay gitawag nga muday gyud ka sa Ginoo tungod sa iyang pulong. Muday ba mo sa pulong sa Ginoo kung makadungog mo? Kanang moingon gyud ka maayuha gyud sa imong pulong Ginoo. Kay abi no sa tinud lang mubasa ko ini muhilat gyud ko. Moingon gyud ko Ginoo salamat nga nakaibaw ko ini. O bitaw na nga wa man koy mahimo kung wala ka. Mo nang gingon pabati ako ini gyud. Kay siya ra man gyud abi no sa tinud lang gibasa nako ang tao ang Ginoo mo ay nagbuot yun ana kung asa siya padulong, asa siya muadto, pero kung nang tao mangandoy nga Lord, dala ko sa langit. Dalon jud ka. Kung ikaw mutuo sa tanang pulong, ikaw mo ikaw sa Ginoo importante. Mabita na ninyo si David nga nung nag-mindful ang Ginoo sa tao. Kay gitagaan na siya of honor and glory, nga kung himaya ba na siya sa Ginoo. Every morning, he visit and teach us. Matod pa ni Song of Solomon. Kada buntag, gibistahan man mo. Galilan ka mo. Baliwala lang ninyo. Kristohanon mo, pero wa mo kabalo nga naipulong giingon. Every morning, ang Ginoo nagabisita. Nga aron ikaw mudaig sa Ginoo, musampit sa Ginoo. Kaya iya maka sa Ginoo. Wala pagkabuntag, pagbatag yun diya sa Ginoo. Thank you, Lord. Wala iyang gingon din eh. Matod pa niya din ye also a lively stone and built up a spiritual house and a holy priesthood. Nga naman, to offer up its spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Nga kinahanglan daw ikaw pod mag-offer kag spiritual sacrifice kay nga naman lively stone ka, gibuild up ka as spiritual house. So therefore ang imong buhaton mag-sacrifice ka og sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Unsa man ang mga acceptable nga ato ihatag sa Ginoo nga mag-sacrifice ka ingon nga kita ang spiritual house. Kanang gingon sa Roma chapter 12 verse 1. I beseech you therefore my beloved brethren that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Wala kung mga lagad man mo sa Ginoo, kung mutuo man ka nga ikaw spiritual house, ang imong i-offer sacrifice is acceptable to God. Imong i-present ang imong body diri karon as a living sacrifice. Kanang buhi ba gyud ba? Kabaw mo sa nang buhi? Kanang buhi, kanang dili nagbaliwala. Kanang pagka-Domingo baliwala lang nimo. So tinuod lang, patay ka diyan tubangan sa Ginoo. Kung mutuo ko nga ang Ginoo buhi, sa adlaw sa Ginoo, naminaw ang Ginoo ana, nagatagod siya og ordinance. Nagatag siya og balaod, dilabi na kanang Sabbath is a rest day. Mao na ang ilhanan between God and man. Ingon pa ni Ezekiel. The sign is the Sabbath. Kung ikaw iya sa Ginoo ang Sabbath, mo na ang ilanan nga ikaw iya sa Ginoo. Kunya sa panahon sa rest day, sa Sabbath day, baliwala man lang gini mo, patay manggug ka. Murag makaingong ka nga wala ra man ning Domingo. Murag sama ra sa adlaw, aslo nga di naminaw lang nagpulong sa Ginoo, pero wa gyud nimo batiya nga di precious ni. Sa tinuod lang naipulong gingon ni David, this is the day that the Lord has made. Mutuo ba mo? Makaingon ka mo.
Dili ka balay sa Ginoo, dili ka lively. So therefore dili ka mo offer og sacrifice acceptable to God. Mo na nga kung ikaw gayud mo tuo, ikaw as a lively stone, a living stone, ang Ginoo buhi gud, precious gud na siya. Mo nang giingon nga kung ani ka dinhi una ang Ginoo nga imong giani nasa imong kilid, nasa imong atubangan karong adlaw. God is omnipotent God, omnipresent, omniscient, anywhere, everywhere, invisible lang. Diba? Invisible God ang Ginoo. Di mo makita ang God, pero naa sa mga kilid. Ang Ginoo nasayo siya mo nang hunaw kasing-kasing. Bawa bitaw nang di gusto sa Ginoo nga diin kung imong sabton nga kung mag-pray ka gawas sa kwarto. Kay nga naman dagay makapaminaw. At ngan ka. Mo nang mingo ka pinakasakit na pagsulay sa tuwa mga kaubanan. Mingo ang niya bisugay. Sakit kay na nakagi ba mo ana? Mutubo ang sungay ana sa Kristohanon. Mugawas ba? Manang mingon ngano man day? Ngano day Kristohano ko di mo sukod? Ana dayon na. Mo na experiencean ko na mo na nga ayon na namog sa Kristohanon na. Ipakita lang imong buhat, di ba? Nya mo nang giingon nga nakaila ka Ginoo niya sa imong buhat nag-deny di ay. Oh, daghan ra bay giingon sa Ginoo ana. Although they know God but they deny in their works. Mas maayo pang di mo pakita nga ikaw iya sa Ginoo hilom na lang gud. Mo bitaw kung mag-pray ka in the closet room. Close the door and your Father in secret. Ma-answer gyud siya sa imo kay secret lang kamo-kamo ra man. Mo na nga lig-unon ka sa Ginoo, mo na kanang prayer is speak in tongues, is edifying yourself. Lig-unon ka sa Ginoo kanang kambulan. Ayaw mo pag-ingon kauban akong Ginoo ipanghambog pa na nimo. Diyan na makita kung basigag maglakaw mo mabalintong kayo. Kauban ang Ginoo nabalintong man lagi ka. Na disgrasya man lagi ka, na aksidente man lagi ka. Mo nang Ginoo ayaw pakita nga kauban imong Ginoo pero kung ikaw is a lively stone, kinahanglan mag-offer gyud kag matod pa niya dinhi. Spiritual sacrifice acceptable to God. Wherefore, verse 6, also it is content in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he that believeth on him shall not be confounded. O dili gina siya mapukan kay ngano man sa ato pa sa tinuod dunay content sa scripture nga matod pa niya nagpuyo siya sa Zion. Kanang Zion is the place of worship. The chief cornerstone, siya ang labaw sa tanan bato sa corner. The four corners of the world, di ba? Four corners, mining kalibutan, no? Galilang lingin ba? Ang four corners of the world niya, lingin man eh. Kinganlan ng south, west, north, east. Four corner of the world, matod pa niya. Nga matod pa niya, chief cornerstone, elect, pinili, precious, and he that believeth on him shall not be confounded. Di yung ka mapukan, kumutuo ka. Verse 7, unto you therefore which believe, he is precious. Ngadto kanila nga nito siya precious. Sa inyo, precious ba ang Ginoo? Pabitan ng himuan ninyong precious ning Domingo. Himuan ang precious ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Wala ni anita aro pagpaminaw lang yun sa pulong sa Ginoo. Kay mo man atong kalan sa atong kalan. Kay nga naman, doon ay mahitabo sa kalibutan, asa man mo? Kung sa man yung buhaton, mawabitan ng maminaw ng taong sa buhaton na to, atong i-honor lang ang Ginoo, i-glorify o i-daig na to. Bahala ng Ginoo, kay nag-promise man siya, nga siya mo ay protektar na to, wala ayaw nakabalaka kung maun sa paning kalibutan. Kay naatay Ginoo. Siya precious, ni atong mga nito, he is precious. Kung nito ka, precious siya. Kung precious sa imuhan, nito yun ka. Kung muto ka, na precious siya, anhig yun dili. Paminaw yun sa pulong sa Diyos. But unto them which be disobedient, nga para kanila nga masinupakon, the stone which the builders disallow, the same is made the head of the corner. Siya bato
ni adtong magtutukod nga wa tuguti. Nga ang Ginoo mo'y nagtugot katong builders nga wa gamita ang mga pulong sa Ginoo, siya gi buhat pod sama sa usa ka panguluhan nga corner sa verse 8, and the stone of stumbling block and the rock of offense. Katong mga disobedient ha, para nila stumbling block na sila mo nang kung walihan ako konsultihan masuko. Stumbling block manggod sa inyo kay di manggod precious. Dagan ra ba ko'y mga kailang nga di masuko gyud sila kung walihan tinuod. O bitaw to kung kaumang pastor. Kabalo ba ka pilay maluwas? Wa na ni so lain naman imo. Yung naman na sa Bible. Kabalo ba ka kinsa ngalan sa Ginoo? Mo na yung gipasulti tanan ngalan sa Ginoo, awag gid nimo nabasa ng Bible kung unsa ang ngalan sa Ginoo. Dagan ko'y gipangingon niya kay ngano man namon gud sa gingon sa kuwa nga abot ka ng lamang reliyon. Dili na daw muhatag og ikapulo. Nya kay nahisulat man na, nya kung kinsa toy mukuha ng isa, pagkakuhaan siya bahin, imbis maluwas siya, awa gyud pagabot sa panahon di siya maluwas. Mo na usa ka butang nga gyud nakaingon ko nga kulang ang tao mo bitaw na kung di nato ni mahimo ang tanan, mo nang being confident ta ka kita Kristohanon, sa iyang gingon sa Philippians 1:6. Being confident of these very things, ingon nga kita nga kumpiyansa tayo ng mga butangan ni sa pangalagad. Ingon sa Apostol Pablo, be complete until the coming of Jesus Christ. Kinahanglan makumpleto ta kung unsay gingon ni Jesus Christ. Alang sa mga disobedience, the stone which a builders disallow, that the same is made the head of the corner. Ingon nga kani sama nga ilang gihimo nga corner's head, nga corner. Labaw sa mga kanto, matod pa niya sa 8, and a stone of stumbling block and the rock of offense. Para sa ila, bato na sa kapandulan nila o sa rock of offense. Nga matod pa niya, even to them which stumble at the word. Nga bisan katong pulong nga sila na nabalintong. Nga naman, being disobedient whereunto also they were appointed. Kaya nga naman, matod pa niya dito, nga din ingon disobedient siya, na-stumble yun siya sa pulong. Kaya nga naman, ingon pa niya, ingon nga sila, mga disobedient, nga gi-appoint sila, mga disobedient. O nang pagbantay yun mo, basig gi-appoint ko nga disobedient, nga kanunay na lang makapaminong mo sa pulong niya, di mo to, o disobedient, gi-appoint ka nga disobedient, bisang pagmaminaw ka sa pulong sa Ginoo, disobedient ka, gi-appoint naman ka. Nga matod pa niya sa verse 9, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness unto the marvelous light. Pero kamo mga pinili nga mga henerasyon, mga royal priesthood ba, nga naamoy dugo, nga magdadayig yun mo sa Ginoo. Nga matod pa niya, mga nasod nga balaan, mga espesyal o mga talagsaon nga mga katawhan, nga kamo gayod mo ay magpakita sa pagdaig kaniya, nga kamo gitawag ngadto sa kangit-ngit o ngadto sa kahayag, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Mo na nga kamo gikuha mo sa Ginoo ngadto sa kangit-ngit padulong sa kahayag, ambot pasabot gipadaygan mo ba sa pulong sa Ginoo, dili lang kay magsimba ta nga baliwala lang wa nasayod nganong ni anita dinhi, mo na hinungdan para sa ila dili precious ang ilang pag-ani dinhi. Kaya wa man nasayod, wa may foundation. Nga sa tinuod lang nganong ni anita dili, nganong giluwas ta sa Ginoo. Sila nganong man gideliver sila from the bondage of the Egyptian, kita from the bondage of the corruption. Mo na gianhi sa Ginoo sa tuwa. Mo nang gusto sa Ginoo nga kita dili mamatay kay danon niya sa langit. Kay death is a curse. Bahala na mo masuko mo. Kung disobedient mo, mo na gingon stumbling block ni sa inyong pulungan eh. Gi-appoint mo ana, mo na ako muhangyo ninyo nga tuhuy gyud ni. Kay ang mutuo daw, dili gyud mo ma-compound, dili gyud mo mabuntog, di mo mapukan sa inyong pagpangalagat sa Ginoo. Kung mutuo mo ini. Pagput pasabot ka ng compound nato, abi nimo ka ng nato ang kaaway is a roaring like lion, like a lion, a roaring. Nangita gani seeking whom he may devour. Pangitaon to niya kung kinsa to iyang matukog.
bantay lang mo kay napagutay gilakwan. Mana ingon sa Apostol Pablo, magbantay kita, careful kita. Maglakaw tag circumspectly. Maglakaw kita nga magbantay ta sa galingon ba kay dagay makong consequence daw. Anang circumspectly ngano mag-careful ta kay matag mali na to na consequence. Di ba? Wa ba mo kahiling ana ako magkamali lang ko. Hubag dahil niya kong ilong. Hubag dahil ng ipon. Kaya paano man ko nganong nahubag ni? Katong nahubag ni, nag-desire man ko nga mo apel ko og grupo na mo nga sa tinuod lang magsakit gyud ako kasing-kasing maguban nila ngano man kusukay mo ampo sila dito ako kay Lord wala magin sa Bible. Pero man nang ingon nganong ni ama ko diri because of friendship na lang ba ako ipakita sila nga wag ito pagdumot nila. Mao gani ako nang hagad sa ako mga kaubanang pastor nga mag-gather mi aron makita nila nga wa mi nagdumot nila. Manang uuyon pud sila bitaw no. Sa ato pa, kung dili makikita karon ng balik na ang Ginoo, saan nila pagkabalo nga sila, o ikaw wa nagdumot na ila, mo bitaw na makipulit daan. Una mo balik ta, una ta mo ato sa hukmanan, unsay atong baton daw, ingon ni Jesus Christ, pakiguli mo daan sa inyong kaaway, kaya aron basig pagkabot dito sa hukmanan, mo padra siya sa imuha, mo kihara siya sa imuha. Mo bitaw na tanan ninyong mga nakaaway, o wa man nakaaway, nakabingkil man, kung nakakay tahim, at tuwa, pangay pasaylo. Sa tinuod lagi, inanta na mo itong unang daan nga ako, nagtrabaho ko sa Rinlan. Daghang yun ko'y kaaway. Sa diya nga nahimo kong pastor, kaya niundang na ko sa Rinlan. Tanan akong maagyaan akong mga amigo nga nakaaway na ko. Gi-close yun na ko, balik. At karon wala na ko'y nabati ng konsensya nga, uy, kinsa to kung nakaaway, wala na ko na amigo. Nagani ko'y nakaaway dito sa mati. Na among leader hit sa amang trabahoan pero rinlan lang gyapon nag-away mi karon nagkita mi pastor na di ay timbuguya to kayo o man na nakaingon yung ko nga diin tama gitong ingon sa Bible na pagkibulit sa daan yun wala kita atong unang panahon nga wala patay Ginoo nga matod pa niya ang pag-abot ni Kristo Jesus sama siya sa buhing bato. Although gibalibaran siyang tao, pero pinili sa Ginoo as a precious, mo nang piliun ko nato siya a precious. Labi na nga kita kano, kuno kita a chosen generation nga matod pa niya, ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into marvelous light. Nga ikaw gitawag gikan sa kangit-ngit padulong sa kahayag gipahayagan na ta gisultihan namo kamo na ang magpakita sa pagdaig sa Ginoo kung unsa gibuhat sa Ginoo nato sa verse 10 which in time past we are not a people but are now the people of God which had not obtained mercy but now have obtained mercy. Atong una dili ta tao sa Ginoo kay sila ra karon tao na ta sa Ginoo atong una wa ta kaloy karon gikaloy ana ta sa Ginoo. So kita mo magpakita pagdaig sa Ginoo. Mahala na guna sila padayon magpadayon jud ta tanan daghan mo pinagpadayon. Abi sa bukid tuluro ka buok ng sinumbalit ko pero magpadayon sila. Pero mo to nakaingon samtang dito ko sa bukid nakaingon ko Ginoo. Usaon ka pagpangandam nila sa imong pagbalik nga wag sila nasayon nga ang kalibutan hapit na matapos. Kay nga naman wa may balita. Kita dili naman tay balita, klaro man kayo, di ba? Gipadayag ni Jesus Christ ang ilhanan sa Matthew 24 karon nahitabo na dis kalibutan kay ngano man naa may nagpaybalo nato mga kanato ang mga kompleto gud ta abi nako nakaingon ko samtang nagtuko sa bukid sa kana pantukan nilingkod ko dito sa buntod yun nagtan-aw ko sa samal nakaingon ko Ginoo mas gwapo gid ay alagad dili kay wa kay pagsulay. Yo kay karon una-una na ko Ginoo mo adto na pag sa syudad o balik mi lisod yun ay mga lagad sa syudad Ginoo kay kay pagsulay pero karon nakaingon ko mas ayahay mga lagad sa syudad kay ngano man ang Ginoo kanunay magagayad nimo magasulti nimo ba kay kun kanang sa bukid wa may musulti nimo kinsa may musulti nimo nga hapit na magira tabi na ko magira tanan kinsa may musulti nila igo lang mo nang maluoy ko nila mo nang ako mo kita kuha ta gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag kay balo na ta sa pulong sa Ginoo mo nang kita na ang upahayag
sa pagdaig gayud nga tunay diha sa Ginoo. Mo na iyang gingon sa verse 5, 1 Peter chapter 2 verse 5, ye also a lively stone are built up a spiritual house to offer up a spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Kinahanglan mahimog yutang spiritual house. Kay mao man atong pruning nga masininaan ta kay uldo kini atong sinina makaron mag-dissolve mo gyud ni, mawala man gyud ni, pero karon ato ginapanganduyon nga magpabilin. Wala ang gusto sa Ginoo nga magtukod yun ta. Una, itong unang panahon sa ila, giinan sila, build me a sanctuary that I might dwell among them. Nya kita karon gusto sa Ginoo nga kita mahimong spiritual house. Sa 2 Samuel chapter 7 verse 2, that the king said unto Nathan the prophet, see now I dwell in the house of Cedar. But the ark of the God is dwelling in the curtains. Manay nungdan nga din gipabuhat si David of Jerusalem, which is called Zion. Ang Hebrews chapter 8 verse 2, nga matod pa niya, ang minister of the sanctuary and of the true tabernacle, which is the Lord pigs and not a man. Matod pa niya, ang minister daw kuno diya sa sanctuary of the true tabernacle, with the Lord fits and not a man. Ang nagtukod ana kanihanglan dili tao. Muna nga karon nagisulti na ko sa inyo ang mutukod sa inyo ang mahimong spiritual house mo ni. Kung di ninyo ni buhaton nga akong gisulti, kaya ang tinuod yung tabernacle, ang ato ang minister diya sa sanctuary, pag-alaga diya sa sanctuary ba, tanang tabernacle, tanang the Lord fits. Ang Ginoo nagtukod, dili ng tao. Jeremiah chapter 3 verse 17, at the time that shall call Jerusalem the throne of the Lord, and all the nations shall be gathered unto it, to the name of the Lord, to Jerusalem, neither shall walk anymore after the imagination of their evil heart. Tumatod pa niya. So sa panahon nga diin, ang Jerusalem gitawag og trono sa Ginoo, og ang tanan nasod daw naggather didto, og ang ngalan sa Ginoo matod pa niya naa sa Jerusalem. So busa neither ayaw na paglakaw o anymore after the imagination of their evil heart. Ayaw na mo paglakaw nga kanang inyurong saliling hunahuna kay ngano man sa tinuod lang nagaingon siya, ang law daw is out of Zion, ang balao daw mugawas gyud sa Zion. Dili nang kanang ato alang kung unsay gipagawas nga pulong diya sa Zion, mao kana ang ato ang gitawag hunaon. Dili na ta maglakaw more after the imagination of our heart. Manang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 4 verse 20, our Father worship in the mountain, and ye that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Nga mao ni nungdan nga din si John si Jesus Christ nagingon, ang inyong ama nag-worship diri sa bukid. Pero ako nag-ingon, ang mga tao daw, ang ilang simbahan mao nang Jerusalem. Pero ang tao nag-worship dito sa Jerusalem. Kung imo ning padayonon sa John chapter 4 verse 23, 22 hangtod sa 24 nga gisulti ni Jesus Christ, ang tinuod magsimba dili lang kay dili sa mountain, dili lang daw kay sa Jerusalem, kinanglan ang tinuod musimba sa espiritu kamatuoran. Ang Ginoo daw kuno ingon pa sa John chapter 4 verse 23, ang Dios nga naa sa langit nangita atong nagsisimba nga diin magsimba sa espiritu kamatuoran. Wala yang gingon sa Book of Joel, chapter 3, verse 16 and 17, ingon pa niya, the Lord also shall roar out of Zion, and utter his voice from Jerusalem, and the heavens and the earth shall shake, but the Lord will be the hope of his people and his strength of the children of Israel. Muna iyang gingon dito prophesy ni Propeta Joel, nga matod pa niya, ang Ginoo daw kuno nagasinggit ba, braglayon ba, nagaroar out of Zion, nagsinggit siya o kusog kayo nga tingog ngadto sa Jerusalem, and the heaven and earth, og ang langit og ang yuta nangauyog,
but the Lord will be the hope of His people. Kaya ang Ginoo gyud mahimo gayong paglaom sa katawhan o pusog sa mga anak sa Israel sa ilahan. Verse 17, so shall ye know that I am the Lord your God, dwelling in Zion, my holy mountain, that ye shall Jerusalem be holy, and ye shall no stranger pass through here anymore. Muna bitaw kung ato ning sabton, giprapisi na ni propeta Joel, nga matod pa niya ang Ginoo nagpuyo gyud na sa Zion, na diya sa bukid sa Jerusalem, nga kanang Jerusalem magbalaan na sila, unya dili na magbutang og stranger pass through anymore. Kanang buot masabot tanang tao kung musimba sila, kanang meaning sa simbahan, kanang church Jerusalem na, kanang Jerusalem atong muna tabernacle na. Unya kanang mga church kuno kanang magdaig sa Ginoo, dili na natawgon og stranger. Mo na giingon ni Apostol Pablo, kung atong muna stranger ta, pilgrimage ta sa Commonwealth of Israel, karon dili na, wala na stranger na sa Ginoo, tanan mga tao na ta sa Ginoo. Sa Matthew chapter 16 verse 18, ingon pa ni Jesus Christ, and I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it. Muna iyang gingon, nga din si Peter, iyang gisampol, nga din kay tungod si Peter, iyang mangong gipangutana kung unsay pagtuo ni Peter kan Jesus Christ, unsay tubag ni Peter? Ikaw ang anak sa Dios. Munang giingnan dayon si Peter, kanimo usab Pedro, akong itukod ang bato, nga matod pa niya ang church bato diya, itukod daw niya ang church sa bato. Nga din si Peter himuon niyang church ba nga itukod sa bato, kay si Jesus Christ man ang bato, nga ang basihanan ni Peter mo na ang pulong sa Ginoo nga mao si Jesus Christ. Unya ang gate of hell dili na makabuntog. Mo na kung ikaw karon tukuron sa Ginoo nga pinaagi ining pulong, kay siyempre siya man ang foundation nato gayon. Mo nang gingon bisan pag unsa pay ipangdalit sa gitawag og gate of hell. Abi no kung unsa ning gate of hell, kabaw ba mo diri sa Bible, nakalimot ako sa verse and chapter. The gate of hell is kining kalibutan. Naamata sa gate of hell. Pero ingon pa niya, kung ikaw tukuron daw kuno as a church in the rock, and the gate of hell shall not prevail, dili gina makabuntog nimo. Naka sa kalibutan, mo nang giingon, we are conquerors, we are overcomers ba? Naka-overcome ta diri sa kalibutan, or maka-overcome ta sa kalibutan, pinaagi sa pagtuo. Mo nang gikinahanglan gayud kita mutuo. Mo na ang Ephesians chapter 5 verse 22, ingon siya diri, Christ is the head of the church. Kung basahon pa ni nato, abi nimo may tungod ni sa mga babae nang alaga diya sa Ginoo. Amo na lay basa na, assignment na nako sa inyo mga babae. Ephesians chapter 5 verse 22 and 27. Nga si Kristo ang head of the church. Kung ikaw gusto mahimong church, nga itukod ka ni ining bato, nga si Jesus Christ mismo magtukod nimo diha gyud sa bato nga ang pundasyon. Si Jesus Christ ang head, anak. Unya basahan na ninyo mga babae, kay para na sa mga babae. Colossians chapter 5 verse 1 to 15. Namatod pa niya, who is the image of the invisible, the firstborn of every creature. Mo nang gingon ni Apostol Pablo nga usa ka imahe nga dili makita kanang mga firstborn of every creature. Siya ang Dios nato nga di makita sa mga taong unang natao diya sa mga binuhat sa Ginoo. Katong mga Kristiyanon ba, ipangbuhat man na sa mga o sa Ginoo ng mga Kristiyanon, nahimo silang gi-create sa Ginoo nga mahimong Kristiyanon, pero dunay firstborn anak, kanang una gyud nga na tao ba. Nganong gitawag og firstborn? Kay siya ang unang nabag-o. Dili sa ato kita may unang nabag-o, mo nang naigingon sa Ginoo nga ang naulahi naiwit, ang naiwit naulahi. Kay nga naman, wa ka kabaw kinsay firstborn diri. Pero ang tinuod gyud gingon sa Ginoo, the firstborn. Ang unang na tao, kanang unang nag-usab, ang unang na-create,
except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. So, kinanglan mag-born yuta, maborn yuta. We must be born again. Muna ang first fruit, muna ang unang na tao sa Ginoo. Sa 1 Timothy, chapter 3, verse 15, but if I tarry long, ingon pa niya, kung ako madugay man, gingnan niya si Timoteo, that thou mayest know how ought is to believe, to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of truth. Muna ang tanan simbahan kuno mo kana ang pusti o ang hawanan sa kamatuoran. Diri ang kamatuoran, ang ground, ang pillar. Nga matod pa niya, which is the church. Muna ang church sa Ginoo, in the house of God. Muna kinahanglan, matod pa niya Apostol Pablo, kung madlangan man ko Timoteo, kabalaw na ka unsay buhaton nimo sa simbahan. Unsaon nimo pag behave, matod pa niya. That thou mayest how to ought is to behave thyself in the house of God. Kunang kamo, dili na ingon kung si Pablo nalangan kay kini gisulti man kang Timoteo niya si Pablo, si Timoteo wa naman karon ang pulong naa pa man. Iyang gisulti ni kang Timoteo, kita pud karon kunuhay kung ato ning basaho. Bisan nadugay man ta, wa man sila, wa man ta niya ani. Kinahanglan kabaw na ta mag-behave diya sa balay sa Dios. Nga mao kana ang church of the living God. Kanang moadto ganita sa simbahan, mao bitaw na akong giingon sa inyo aron madawat ng ato ang pagsimba tubangon sa Ginoo sa matong buhaton. Isaiah chapter 58 verse 13 and 14 siguro to. Nabasahan ba na ninyo? Ubi ka memorize mo ana. Isaiah 15. Kung ikaw muadto sa balay sa Ginoo sa may buhaton ninyo, mo nang gingon dili na mo mag-istorya sa inyong kagaling inistoryahan. Mara kung muadto mo sa simbahan sa inyong behavior rito, ayan na mo pag-istoryahan nay. Atubang na mo sa Ginoo. O bitaw na nahina dayon Ginoo ni ana ko sa imong halaran. Sulti ang Ginoo, buhi man ang Ginoo. Wala akong mingon ko ninyo, kung muanhi gani mo dinhi, kinahanglan present your body a living sacrifice. Huli, kanang makaibaw gyud ka ba nga ang imo ang pagpangalagad sa Ginoo nga ang Dios imong gialagaran buhi kini apil ka sa mga buhi. So tay mo buhaton istorya ang Ginoo. Dili nang magistorya-istorya lang ka sa uban sa mga tao ang Ginoo atong gialagaran karon. Although siya invisible man siya, di man siya makita. Mo na ang Hebrews chapter 12 verse 21 verse and 23. Abi nimo sa tinuod kining Hebrews, i-summarize ko lang niya. Ingon pa ni Moses, ang nakita daw ni Moses sa ulang adlaw very terrible. So terrible was the sight that Moses said. Ingon pa ni Moses, I exceedingly fear and quick. Grabe yun ang iyang kahadlok nga pangurog. Ano man, kuyaw ang mahitabo sa ulang adlaw. Pero giingon niya diri sa verse 24 o 20. Matod pa sa 22, but you are in the, sa tuyang gingon, naamo sa, basahong tani aron maklaro yun nato niya, nga dili ta angay mahadlok, bisan nagprophecy, si, kining gitawag o gisulat sa Hebrew nga diin si Moses ningon na sa verse 21, Hebrews chapter 12 verse 21, and so terrible was the sight that Moses said, I exceedingly fear and quick. Verse 22, but ye are come into the Mount Zion, and the city of the living God, the heavenly Jerusalem, unto the innumerable company of angels. Pero kay kamo naama mo sa bukid sa Zion, o sa syudad sa buhi nga Dios, o sa langit ng Jerusalem, so, gilibutan na og mga daghang mga manulunda. Mo ni akong gingon sa inyo, imutuo lang mo. Ano ayaw mo kadlo kay ang mga manulunda na address palibot mo man yang gingon. Wanang anigid mo padayon. Dirigid mo. Sa verse 23, to the general assembly and the church of the firstborn. Mao ni ang simbahan sa firstborn nga gitukod sa Ginoo ang tinuod nga church katong mga naunang tao. The firstborn, first fruit, which is written in heaven. Mao kana ang mga naisulat sa langit. Unto God, the judge of all, diya sa Ginoo nga gipanghukman na sila. And to the spirit of just men made perfect. O diya sa
matarong o mga taong tarong, mao na ang ilang espiritu naghimo og perfect sa ilaha. Namaton pa niya, unto Jesus, the mediator of the new covenant, unto the blood is sprinkled that speaketh better things than that Abel. So man speaketh things. Kanang maton pa niya, kani daw gisulti diri, nga maton pa niya, unto Jesus, the mediator of the new covenant, nga din kita nahimong firstborn, nga nahimong written in heaven unto God, the judge of all, tungod sa paghukom sa Ginoo sa tanan. Kanang giingon nga gisulti ba, abi nimo kanang judge. Dapat ang magwawali, mag-judge gid siya. Unsay dili maayo, unsay maayo. Kung ang magwawali di ka balo mo judge, maubitaw na si Solomon, di ka ba mo judge, nangayo siya og kaalam ang wisdom, knowledge, aron pag-judge sa mga katong babae nga nag-ilo. Moto nga din, ang usa ka tawo nga iya sa Ginoo judge, jis na siya, kanang maghukom ba kung unsay right or wrong, just tubangan sa Ginoo. Mabitaw na ang unang violation sa mga propeta tunguna is nga matod pa niya, wala sila kabalo what is wrong and right, what is holy or unholy. Mo nang i-violate sa mga pare, sa mga sacerdote atong unang panahon sa ilaha. Kaya nga naman, wala man sila ka-judge. Mabita na nga, ang tinuod lang, ang Ginoo ni ani, nangita siya tao nga din mo execute of judgment. Kay kaning Bible is the judgment. Ingon pa ni David, the judgment of the Lord are true. Psalm chapter 19, muna yung gingon. Basaw na nimo. The judgment of the Lord, muna the judge of all. To the spirit of the just, men made perfect. O ang espiritu sa matarong nga mga tao mahimong hingpit. Unto Jesus, the mediator of the new covenant. Diya sa Ginoo, mao kanang nagpatunga sa covenant. To the blood of sprinkled, diya sa dugo nga gisabwag. That is speaketh better things than that of Abel. Nga nagsulti, nga labaw pa kaayo kaysa kang Abel. Abi nimo si Abel, nag-offer siya og excellent sacrifice. Mao bitatong si Cain, ang iyang gi-offer dili excellent. Ang nag-offer lang og excellent kay ngano man, kung imong basahon tong kinabuhi ni Abel, pinakamaayo to kay gitawag ni excellent kay sa tanang karniro, ang pinaka gwapo ug maayo unsa pa na nindot sa tanan niyang karniro mo yang gihalad. So excellent. Mo sa da kung kita maghalad sa atong kagalingon aron mahimo ni acceptable and excellent. Unsa man i-present ato tong body as a living sacrifice. Mao na si Jesus Christ ang mediator nga matod pa niya the new covenant, ang bag-ong pakigsaad sa tuwa nga ang blood nga giluwas ta, kay kita na sprinkle napiskan mangguta kanang dugo nga nipisik sa ato na apil ta ba nagsulti na better things than Abel. Mo na ang maayong halad si Jesus Christ nga iyang dugo nga napiskang ta, labaw pa to sa paghalad kang Abel. Kaya nga naman, lali ba kasi Jesus Christ mo i-sacrifice, di offer? Mo bitaw nang ningon sa Sipanaya chapter 1 verse 8 man siguro to. Be silent in the presence of the Lord. For the Lord prepare a sacrifice. Ito man yung i-prepare. Si Jesus Christ, kayong pulong. Mo ning mga pulong nga dapat atong paminawon. Mo nang be silent daw in the presence of the Lord. Kaya ang Ginoo daw nag-prepare of sacrifice sa iyang mga guest. Ikaw, guest man ka sa Ginoo. Gi-hire ka sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo. Ang tawag sa ato, mga guest, nga mga hire, nga mga bidders. Gibid ka sa Ginoo. Kaba mo sa nang gibid? Kanang gikuan ka niya ba? Gitawag ka o sir, gikuan ka na. Basta bidding ka, bidding, ikaw ang muapil sa bidding. Muna kung unsa man ang bidding, mo nang kaya ba nimo ni buhaton tanan? Kitawag ka aron ikaw kuan ining mga pagbuhat sa pagpangalagad sa Ginoo, kaya ba na nimo? Mo bitaw tong naisampol nga giingon ni Jesus Christ, kung ang tao daw magtukod og balay, una siya motukod lingkod usa, lingkod.
Una-una kung mahuman ba daw nimo ng imong pagtukod. Kay kung di mahuman, mo nang giingon tuga-tuga lang daw ka o tukod. Mo nang giingon lingkod usa, isipon usa. Mo bitaw na nga ang pagpangalagad sa Ginoo is voluntary and free will. And vow, mo na nga dili pinugsanay ni. Mo bitaw na kumingon sa inyo kung mangalagad ta sa Ginoo aron mahimot ang house. Amo ni yang giingon. Si Jesus Christ is better. And Hebrew 11 chapter 4. Mo nang gingon diri sa Hebrews 11:4. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and by it he, being dead, yet speaketh. Bisan patay na si Abel, nagsulti lang gyapon ang pulong sa Ginoo nga katong gibuhat ni Abel is excellent. Abel offer unto a more excellent sacrifice than Cain, nga naman, because by faith. O bitaw na kung simba mo, naaba mo'y pagtuo, o sa inyong pagtuo, anang Ginoo nga sa taas. Abi no, ginanta mo, kanang Ginoo, sa sinugdanan na siya, hulog. Anang nahimo lang ng unod. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Kung sa magpulong nga iyang gingon, mo bitaw na kanang mualagat ta sa Ginoo kinahanglan doon na tay pundasyon nga pulong nganong niani mata diri nganong nagpadayon ta kay gusto ta masininaan jud naggrown ta nagdesire ta mo na yang gingon nag-earnest ta nga ang atong tuyo lang dili maluwas kun dili masininaan ba kay na may twinkling upanay kay ilisan man ni Munang pangutanin ni Apostol Pablo, kinsa may muwilis ni ato ang lawas nga madunot. Maura na si Jesus Christ ang muwilis ini. Mauna siya ang mediator. Mauna ang excellent nga sacrifice sa Ginoo is by faith. Kanang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1. I beseech you therefore my beloved brethren that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable, which is your reasonable service. Mo na reason sa mong service. Do you believe that? Muto bang wana? Ano nangalagad man ta sa Ginoo? Kung sa ay pundasyon sa itong pagpangalagad sa Ginoo, i-present nato ang atong body a living sacrifice. Kay buhi man ang Ginoo. Dili patay, dili ang Diyos. Kanang Diyos sa mga patay kundi sa mga buhi. Mo na ila ang Ginoo nga buhi ang Diyos. Kanang mo ilang kag tao ba nga sa imong tapad, buhi man imong tapad, imong silingan buhi man na sila. Labaw pa ang Ginoo mo bitaw ng mystery ni kanang giingon sa Ginoo nga dili ni ma-explicar tao. Kaya ang mga tao man gud di mo tuo nga ang Dios na siya ang kilit. Ang ilang pagtuo nga ang Dios to sa langit ba? Sa tinuod lang ang kalibutan nasa kamot sa Dios. Mana ang Ginoo nahibaw gid sa tao. Mo na moingon ko nahibaw gid ang Ginoo sa frame sa tao, tanan mga una-una, labi na kanang imong ugma, unsa imong buhaton unya kay balo gid ang Ginoo ana. Tanawa. Ang Ginoo ray nasayod kung sa inyong buhat ako kay balo sa inyong buhaton unya. Basta inon ta mo ang Ginoo nahibaw ana. Mo bitaw na nga sugod karon kay ang Ginoo man nahibaw. Lord, ikaw nahibaw sa kung buhaton ana. Mo nang mag-pray ko sa Ginoo, Lord. Gayon ko sa maayo. Aron kana ako mabuhat, ako kabalo. Pero ang Ginoo na ibalo, man ang Ginoo mag-guide na ako. Kaya mo man ay gipangayo. Kaya ang Ginoo tinuod man buhi kung mangayo ka,